panahon sa Domingo kay Sabado daw kuno. Unsa ka katinuod kini mo ta ipatinaw sa atong gamay-gamay nga anak o ang iyang kalabutan sama na sa usa ka ligto. Okay, so ni mo na ni. Maayong gabi mga kaigsuunan ko diha ni Kristo. Ang akong tema karon mao adlaw igpapahulay. Atong sugdan sa usa ka pangutana kung ang adlaw igpapahulay ba sa mga Kristiyano Sabado ba or Domingo. Sa Jerusalem kung asa dapit nagsugod ang ministeryo ni Hesukristo, dunay tulo ka Sabat. Ang una sa mga Hudyo mao ang Sabado, ug ang sa Islam mao ang Biyernes, ug ang Domingo mao ang para sa mga Kristiyano. Ang pulong nga Sabat dunay tulo ka meaning or dunay tulo ka kahulugan. Ang una, rest or pagpahulay. Ang ikaduha, mao ang Sabado or Saturday. O ang ikatulo, mao ang redemption or paghandom sa kaluwasan. Mao ang pinakasentro nga kahulugan sa pulo nga adlaw igpapahulay. Karong gabi una, atong badbaron o atong tagaan o insaktong kahulugan kung ang adlaw igpapahulay ba o paghandom sa kaluwasan, Sabado ba o Domingo alang sa mga Kristiyano. Subak una. Moning pinakapaborito nga ginagamit sa mga dili Katoliko. Genesis Kapitulo 2 versikulo 3. Sa ikapitong adlaw gibalaan sa Dios og mipahulay siya niining adlawa o niining orasa. Busa Sabado daw mao gayud ang adlaw igpapahulay nga gisugo sa Dios, dili Domingo alang sa mga Kristiyano o sa mga sumusunod ni Hesukristo. Apan mga igsoon ng tubag, ang adlaw ba sa Dios literal o ang adlaw ba sa Dios parihas sa tao? Mga igsoon, sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan, wala ni niya himua sulod sa 24 ka oras. Nga naman, kaysa 2 Pedro Kapitulo 3 versikulo 8, apan mga hinigugma, ayaw ninyo hikalimti nga sa Dios ang usa ka adlaw, 1,000 ka tuig, o ang 1,000 ka tuig, usa ka adlaw. Busa mga igsoon, sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan, wala kaniniya buhata sa isa ka semana. Kung dili kini literal nga gibuhat diha sulod sa usa ka semana. Kung dili gitagaan gipakita niya kay aron kitang mga tao musunod kita sa iyaha. Dili pasabot nga ang Dios ni pahulay siya kung pareha sa tao nga maglingkod-lingkod, mag-relax-relax, dili nga na ang pagpasabot sa Ginoo sa pagpahulay o sa pagbalaan. Kung dili, ipakita niya kay aron kita musunod o mupahulay o magbalaan ngadto kaniya. Kaya nga ko ang Ginoo magpahulay, unsa na lang kay mahitabo sa kalibutan? Dili man natinuod gamingon sila nga natutulog ba ang Dios? Dili man natinuod mga igsoon. Kay kun mupahulay ang Ginoo, nan patay na kitang tanan. Kay mupahulay ang Ginoo nga siya baya mo mugna sa tanan. Nya ipakatulog na hino nato ang Ginoo. Ang Ginoo matod ka sa Isaya Kapitulo 40 versikulo 28, kaya ang Dios dili man maluya o dili kapuyan. Sa ato pa, ang Ginoo di ayo ang magubuhat di ay wala siya limitasyon pareha sa tao. Pusa dili nato ay kasama ang atong kaugalingon ngadto sa Dios. Kung maghisgot ta og kanang sa pagbuhat sa Ginoo sa kalibutan, wala pa kalendaryo niyato. So dili basihan nga mauto ang hinungdan nga dapat Sabado ang adlaw pagpulay sa mga Kristiyano ug dili daw Domingo. Kanus araman dunay kalendaryo mga igsoon. Niadto rang 4241 BC ug gitawag kato nga Egyptian calendar. Moto
atong hinungdan nga unya wala pagyud ginganlan ang adlaw ug ang semana. Kanus araman nabahin sa semana ngadto sa 7 ka adlaw o 1 ka semana niadto rang panahon sa Babylonia. Mao kini ang nasunod sa mga Hudyo o kini mabasa sa referensya sa Jewish Encyclopedia Volume 10, page 604 o Volume 8, page 204. Supak 2. Sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 8 ngadto sa 9, connected kini sa unang supak. Ang Dios nagsugo sa iyang katawhan sa pagbalaan sa ikapitong adlaw. Busa, matod nila, Sabado daw gyud ang adlaw igpapahulay alang sa mga Kristiyano. Apan ang pangutana, kinsa man ang gisugo sa pagtamod o sa pagsunod niini nga balaod? Kinsa mang mga tawhana ang gipasunod tubag Nehemias Kapitulo 9, versikulo 14, o gisugo mo sila sa pagtamod sa adlaw igpapahulay pinaagi sa imong alagad nga si Moises. Gihatagan mo sila sa imong mga balaod. Sa ato pa day mga igsoon, ang gipasunod di ay niadtong balaod nga adlaw igpapahulay nga Sabado, dili mga Kristiyano kundi mga Israelita. Niadtong mga panahona wala pa'y Kristiyano, ay wala pa man nabanhaw ang atong manluluwas. Ug unsa may nahimong hinungdan nganong Sabado ang ilang adlaw igpapahulay. Tungod kay gipagawas sila sa Ginoo sa Ehipto o gipagawas sila sa Egypt. O kini mabasa sa Exodus Kapitulo 12, versikulo 40 ngadto sa 41. Unya, kamong mga SDA or mga Seventh-day Adventist o kaning mga adlaw ipapahulay nga Sabado. Ang pangutana, Israelita ba mo? Kay mosunod ba mo sa adlaw ipapahulay sa mga Israelita? Apil ba mo nga giluwas sa Ehipto? Apil ba mo nga itlabok sa dagat nga pula? Dili ug dili kamo kato. Kay inyo mangganing founder, dili mangani taga Jerusalem, dili mangani taga Israel, taga Amerika. Unya moingon mo nga mga Kristiyano mo, unya nisunod mo sa adlaw igpapahulay sa mga Israelita, nga unsa naman hinuon mo? Nasayod ba kita mga igsoon nga sa gipadayag Kapitulo 3 versikulo 9, kanang mga sakop ni Satanas nga nagpakahudyo mga bakakon sa unsang paagi tamahimong bakakon kung ang adlaw igpapahulay o ang paghandom sa atong kaluwasan imbis nga Domingo, Sabado ang atong gisunod nga Kristiyano man unta kita. Supak 3. Matod nila, wala daw giusab ni Jesus ang balaod sa adlaw igpapahulay. O gilig-on daw ni Jesus ang Sabado nga igpapahulay. O kini mabasa sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 17. Ayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ako aron pagsalikway niini, kundili aron paghatag niini sa husto o saktong kahulugan. O sa Lucas Kapitulo 4, versikulo 16, ingon sa naandan, miadto siya sa sinagoga sa adlaw igpapahulay. Busa sa Batista daw si Jesucristo. Apan ang pangutana, niadto bang panahona tuna na ba'y sa Batista? Wala pa. Busa ang argumento ni ining mga tawhana, bali nag-angkon-angkon lang sila. Kasi Jesucristo lagi daw nisulod ako sa sinaguga sa adlaw Sabado. Na kung ako lugar mosunod lugar ko sa inyong simbahan sa adlaw Sabado kay nakoy tuyo. So sa Batista na lugar ko kay nisulod lang ko sa sinaguga. Dili ba pwede nga naa lang ko'y tuyo or naalay tuyo si Jesucristo? So unsa man ay hinungdan nga miadto si Jesus sa sinaguga sa adlaw igpapahulay. Tungod kay si Jesucristo buot niyang ipadayag
ang dalan sa kaluwasan ug buot siya mubuhat og milagro ni atong lugara o ni atong sinaguga. Apan unsa may nahitabo mga igsuon sa Juan kapitulo 5 bersikulo 18, buot unta siyang patyon sa mga Hudyo kay gilapas ni Jesus ang adlaw igpapahulay o gipakasama ni Jesus ang iyang kaugalingon sa amahan. Ingon mo gilig-on apan unsa may gibuhat nining tigsimbag Sabado o adlaw igpapahulay og Sabado, buot man di ay ninyong patyon si Jesucristo nga atong manluluwas. Kana palangdaan ti mailhan na nga mga butbuton kaayo mo, angkon-angkon lang mo nga Sabadista si Jesucristo, apan buot din ninyo siyang patyon. Mali gid kaayo ang inyong pagsulti. Apan dili nasagta sa dapit sa katong niingon sila nga wala daw giusab ni Jesus ang balaod sa adlaw igpapahulay. Yes, sakto na wala niya giusab. Apan wala niya gitangtang kundi gitagaan niya sakto o gustong kahulugan og mao kining adlaw Domingo. Sa dili pa natong badbaron nganong Domingo ang adlaw igpapahulay sa mga Kristiyano, atong usang hisgutan na sayod ba kita mga igsoon nga gitagla na kini sa daang kasabutan na pahunungon ang adlaw igpapahulay nga Sabado. Asa man mabasa sa Oseas kapitulo 2 bersikulo 11. Nganong hunungon man ang adlaw igpapahulay nga Sabado, tungod kay ang mga katawhan sa Dios nagpasipala man niini. O kini mabasa sa Amos kapitulo 8 bersikulo 5. Gumikan ini sa mga abuso nga gihimo sa iyang katawhan. O ngani sa panahon ni Jesucristo sa iyang pagsugod sa iyang ministeryo sa Juan kapitulo 2 bersikulo 13 ngadto sa 22, ang mga tao mangani niadto sulod sa templo o sulod sa sinagoga namaligya dito og mao tong hinungdan nga nasuko si Jesus o gipangsampuyag niya ang mga lamisa. Imbes nga ang simbahan balaanon ang gibuhat sa katawan sa Dios o sa mga tigsimbag Sabado na maligya og nanikas sulod sa sinagoga o sulod sa templo. Ngani sa Nehemias kapitulo 13 bersikulo 18 walay nakatuman, ug sa Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 13 bisan ang ilang mga kaliwat wala mituman ug gipasipalaan pagayon ang adlaw igpapahulay. Dinhi na ta igsuon ato na kining tagaag kahulugan kung unsay hinungdan nga Domingo ang adlaw igpapahulay sa mga Kristiyano dili Sabado. Kolosas kapitulo 2 bersikulo 16 ngadto sa 17. Ang tanan anino lamang sa mga butang nga umaabot ang ilang uban nga mga kapistahan, ang ilang adlaw igpapahulay. Apan ang katumanan niini mao si Jesucristo. Sa ato pa usani nahimong hinungdan nganong Domingo o dili Sabado ang adlaw igpapahulay o paghandom sa kaluwasan sa mga Kristiyano. Ngani wala daw bungkagan ni Jesus ang kasubuan tungod daw kay nagpabilin pang gihapon nga dunay adlaw igpapahulay. Apan mga igsuon nahimo kining Domingo nga ilis sa Sabado kay kun si Josue nakahatag pa kanilang pahulay dili naunta ang Dios mag-isgot pa og laing adlaw kon ang Lord's Day nganong Domingo man ang adlaw igpapahulay sa pagsimba o sa paghandom sa kaluwasan sa mga Kristiyano. Tungod kay si Jesucristo
ang katumanan sa tanan ug si Jesucristo nabanhaw man sa adlaw Domingo, ang adlaw kung asa nalingkawas kita sa sala, ang adlaw sa hingpit nga kaluwasan, ang adlaw nga duna kita'y chance nga maluwas tungod sa paglansang ni Jesucristo siyang kagalingon ug sa iyang pagkabanhaw nga nabanhaw sa adlaw Domingo. Ug kini mabasa sa Juan kapitulo 20 bersikulo 1, nabanhaw sa unang adlaw sa semana kung Domingo. Sa niadtong panahon, ang unang adlaw sa semana niadtong mga panahona is Domingo. Dili pareha sa atong mga Pilipino nga Lunes ang atong unang adlaw. Apan sa panahon ni Jesucristo, Domingo ang unang adlaw sa semana nila. Ug kini ang nahimong hinungdan nga Domingo ang paghandom sa atong kaluwasan. Ug sa 1 Korinto kapitulo 15 bersikulo 14, kung wala pa banhawa si Jesus, kawang lamang ang among giwali ug kawang usab ang inyong pagtuo. Sa ato pa, kung wala di ay nabanhaw si Jesucristo, walay kapuslanan ang giwali sa mga sinugo o mga apostolic successor ni Jesucristo na mao ang naa sa Roman Catholic Church. Ngani ang mga apostoles sa Mateo 28 bersikulo 1 ngadto sa 9, ay Lucas kapitulo 24 1:50-52, Domingo nabanhaw o gisimba sa mga apostoles si Jesucristo. Mga igsoon, kung Sabado paunta ang paghandom sa kaluwasan sa mga Kristiyano, nganong ang mga dosig, ang mga apostoles, Domingo Manila gisimba o gihandom ang kaluwasan. Ato usab timan-an, kung Sabado paunta ang adlaw igpapahulay nga gipatuman ni Jesucristo, nganong Domingo man mikunsad ang balaang Espiritu Santo sa mga apostoles, o mao ang adlaw sa Pentecostes, ang adlaw kung kanusa gipanganak o gipahimugso ang Roman Catholic Church 33 AD. Buhat kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 4. Adlaw Domingo usab sila nagtigom alang sa balaang panihapon kun ang Eucharist or Holy Eucharist ang balaang lawas ug dugo ni Jesucristo. Buhat kapitulo 20 bersikulo 7. 1 Korinto 16:2, sa unang adlaw usab sa matag semana kung Domingo nagtigom ang mga Kristiyano, dili Sabado. Bisan gani sa referensya sa Merriam-Webster Dictionary page 717 New Edition, Domingo mao ang unang adlaw sa semana ni atong panahona nga mao ang Sabat o adlaw ipapahulay sa mga Kristiyano. Walay nakabutang nga Sabado. Kay kung Sabado pa yung tato sa 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 3, gihatagan kita niya o bagong kinabuhi pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Sa ato pa, kay Domingo man siya nabanhaw, Domingo usab ang paghandom sa kaluwasan sa mga Kristiyano, dili Sabado, kay dili ta mga Israelita, kundi mga sumusunod kita sa atong maluluwas nga si Jesucristo nga nabanhaw sa adlaw Domingo nga nahimo hinungdan nga duna kitay hingpit nga kaluwasan, dili Sabado, kay dili siya Sabado na banhaw ug dili usab Sabado nga duna kitay hingpit nga kaluwasan, kundi Domingo, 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 Domingo.
Daghang salamat mga igsoon kanunay natong hinungdaman nga ang Domingo mao ang paghandom sa kaluwasan sa mga Kristiyano dili Sabado kay dili ta mga Israelita. Alleluia, alleluia, alleluia. Daghang salamat mga kaigsuonan ko diha ni Hesukristo. Okay, salamat. Ang anak kay medyo nganong miyog anak gamay pa man ito, pero ang akong katingad-an kay ang iyang mga pamulong susama naman sa mga libdong o hantom na kay balo. Salamat igsoon sa